Itatak mo sa bahay mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo. Arimen ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Sa radyo mo. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Apan mga anak, iyan nagkamo sa Dios o gidaog ninyo ang mga dili matuod nga propeta. Kaya ang espiritu nga anak ninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. Naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan. O namati kanila ang kalibutan, kay sila iyaman sa kalibutan. Apan kita iya sa Dios, ug ang nakaila sa Dios
mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios, dili gayud mamati kanato. Pinaagi ni ini, maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod o ang espiritu nga nagtudlo og bakak. Mga igsuon, maghigugma ay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isig katao, anak sa Dios. Ug ang nakaila sa Dios, nakaila sa Dios. Ang wala mahigugma sa iyang isig katao, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, ang tulumanon nga giulukan, ang kahayag sa pagtuong Katoliko anyano sab sa kahanginan, sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM o 94.1 FM. Mayong udto sa tanang nagpaminaw sa kahanginan, no? Diri sa Dipolog. Sa maong istasyon, no? RMN Dipolog. O diha sa internet, ako moingon habag good day. O sanglit ikaduhang Domingo karon sa unang bulan sa 2012, no? Bulan sa Enero 8, no? 2012. Moingon gihapon ako kaninyo Happy New Year o maayong bagong tuig kaninyong tanan. Mga igala, no, mga ginikanan, kining ubos niyong alagad, no, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Lagi, no, maog hapon ang makiguban kaninyo, sumaong tulumanon, kay siya man ang suki ninyo sumaong tulumanon, no, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Na ay text message nga atong nadawat bag-o lang o wala man sa atong phone book o I presume nga usa ni sa atong mga suking tigpaminaw. 094685104113. On Epiphany, the Magi appeared, paid homage, showcase of respect and honor to Christ at his birth. Frankincense, myrrh, and gold, which manifest Jesus' mission on earth, being the priest, prophet, and king. Lives like this, symbolic, emblematic, and it is only with the guidance of the Holy Spirit that we may come to recognize the significance and the news that every circumstances represents for us to understand why these things do exist around us. Dagan kayong salamat sa nagpadala na ining mga message. Karong adlaw gud, no, mga higala, mga ginikanan, nga nung inani ang text message sa unang mi-share din, no, pinagi sa cellphone sa atong tulumanon. Kaya atong gisaulog karon ang The Epiphany. Ang pagpadayag, no, sa atong Ginoong Hesukristo. The
diin anaa ang nakita nato o na ila sa atong tradisyon nga Kristohanon tulo ka hari nga dunay gasa, usa ka gold, usa ka incense, nga may gala nga ang maong mga gasa nagpakita, no? Nagpahibalo ka nato sa pagka hari, no, sa atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkalabaw, sa iyang pagkamanunubos, o nasumpay gihapon ni sa atong mensahe, no, sa Pasko. Mao gihapon gipadako gayud pag-ayo ang mensahe, no, sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, pagpadayag kaniya. O diya sa insenso, mga higala, mga ginikanan, atong pagahinumduman kanunay nga nagsimbolo usab kana siya sa atong kanang pag-ampo. Our prayer. Kay kita kinahanglan man gyud mag-ampo pagpaila nga kita wa tay mahimo sa atong kaugalingon. Nga kita nagdepende lang gyud sa Dios. Mao na nga kung dunay mga igsuon nato nga moingon sila nga kita mga Kristiyanos kinahanglan magsalig ra gyud tas tong kaugalingon atong isalindot kana, no? Kay kita tanan puros ta nagsalig sa Dios. Kay kung wala ni iyang kalibutan, wala ang mga pagkaon, wala ang tubig, wala ang tanan, wa gyud tay mahimo mga kinikanan, mga suking tigpaminaw. Pero sa atong pagsalig sa Dios, sa atong pagdepende kaniya, wala po no na magpasabot. Nga dili na lang taman trabaho, no? Okay na ay mga gasa gipanghatag sa Dios kanato. Nga kinahanglan ato gihapong ugmaron. Naghatag siya kanato, nagdepende ta kaniya sa iyang mga butang nga atong gikinahanglan sama sa tubig, sa yuta, o nga maturukan sa atong Pinoyanan. Apan kung di po nato gamon ang atong part, ang atong obligasyon, dili gyud po na gihapon mao. Nganong ako ning gi-share ninyo mga ginikanan, mga amigo, mga suking tigpaminaw, kay doon na magudtay na hinabi diha sa online, internet, nga murag na akusahan ang simbahan. Nga nanudlo ko no ang simbahan nga ang tao dili na lang manrabaho o dili na lang mo tikad sa yuta o unsa pa ng mga trabaho para maka-income, para mga kwarta. No, naakusahan ng simbahan na kay kuno ang gipokus lang kuno sa simbahan, pagsimbara diya sa simbahan aron makahalad diya sa pamisa ba o unsa diya aron makakwarta ang simbahan o aron igastos sa unsa-unsa man diha o paghimog mga balay lampuanan o unsa pa na diha. No mga igala, no, dili na mao. Ang pagsimba usa lang na ka part o bahin sa atong pagkinabuhi kay naa man gyud na mandato man as tong pagtuo. Pero naapoy panahon nga kita mobuhat sa atong mga obligasyon, no? Oo, sa isip kita mga anak sa Dios. Sa mas pagtikad unsa dinha. Pero kung doon na manggali mga igsuon nato nung nagpabaya sa mga obligasyon, pananglit akong kaugalingon. Well, kung doon na ako'y kakulangon, doon na ako'y wala mahimo as a Christian, as anak sa Diyos, o di baka obligasyon ako sa akong pamilya, o obligasyon isip amahan, o obligasyon ako isip anak, kay doon naman po ko'y ginikanan, doon naman ko'y amahan o ginahan. Well, kung doon na ako'y mga kakulangon ni anak, atong iklaro, nga wala na'y labot sa atong pagtuo sa simbahan o sa unsa may iyang gitudlo. Kay murag nabantayan nako ba ang argumento sa nahinabi nato diya sa internet nga murabag pasanginlan ba ang religion nga Katoliko, ang atong church teachings
Kung doon na may mga sakop nga adunay kapabayaan, for example, dunay mga misconduct nga gihimo sa pipila sa atong mga kaparian kung sa clergy nato ba, no? O sa atong hierarchy. Kung doon na sila mga apan-apan, doon na sila mga kakulangon, o nagkulang sila diya sa ilang pagpangalagad, murag mapasanginlan ang atong tinuhuan o atong katisismo ba ang atong mga pagtulunan. Dili na mao mga higala. Kaya nga itong simbahan kung maghisgot pananglit og responsible parenthood, pagka-anindot kaayo ang mga pagtulunan sa itong simbahan yan. No? Kung nagbasa pa lang unta sila sa Catechism of the Catholic Church o sa tanang mga librong Katoliko, para nako mga higala, walay kulang kung maghisgot ta og mga panudlo. Very dato, no? Very hitsas, no? Ang atong simbahan when it comes to mga pagtulunan. Naaagali atong simbahan nanudlo gihapon sa mga pagtulunan nga kadtong wala giklaro pananglit sa Biblia. Nga iyang giklaro diha makita na mahibaw-an na to diya sa pagdagan sa mga katuigan ng labay mga higala mga ginikanan. Sample sa kanang mga dogmatic definition sa atong simbahan nga wala pa nahimo niadto. Nahimo na karon kanang pagtuboy sa mga mapahiubsanon kanang gisgutan diya sa San Lucas nga si Santa Maria nga naingon gali ang anghel diha puno ka sa grasya, no? Sa Grego pa kikaritomine nga nakapamulong siya nga ang mapaobsanon ituboy mapasabot pasidunggan kay ituboy man. So kana natuma na diya sa atong mga kasaulugan sa piyesta, no? Pahinungod sa mga bayani sa atong pagtuo, di ba? Wa may laing dakong katumanan ni anang gisgutan ni Santa Maria nga sa dihang puno siya sa grasya nga giklaro diya sa anghel sa Lucas 1:28 nga nakapamulong siya nga ang mga mapaobsanon ituboy sa ato papasidunggan. Wa may laing dakong katumanan diha nga nakita nato sa kasaysayan mga higala hangtod karon diha lamang sa atong mga kapiestahan pahinungod sa mga bayani sa atong pagtuo. O natuboy sila tungod sa ilang bayanihong buhat. Matod pa sa kong higala, kita nagpasidungog manggalig usa ka bayani lang sa gamayng nasod sa Pilipinas sama pananglit ni Dr. Jose Rizal nga ato siyang gipasidunggan pinaagi sa ang iyang istorya atong itudlo diya sa mga eskwelahan o gihimuan nato siya og kanang monumento og uban pa nga atong pagpasidungog kaniya nga usa lang siya kabayani sa atong gamayng nasod sa Pilipinas mga higala. Imagine ha, bayani lang siya sa nasod sa Pilipinas, ato siyang gipasidunggan, gihimuan og monumento na sa atong plaza, no? Makita nato na mura maghalos tanang plaza siguro sa Pilipinas. Sa mga dapit diri sa Pilipinas na agi monumento ni Rizal nga ano man na kaya ato siyang gituboy, ato siyang gipasidunggan ingon nga bayani sa atong gamayng nasod nga Pilipinas. Nakaron kung ato nang gihimo unsa pakha no ang atong pagtuboy, ang atong pagpasidungog nga gisgutan ra bagid sa Biblia sa mga bayani sa atong tinuhuan nga ang ilang kabantog, ang ilang kabayani dili lang naalang sa atong gamayng nasod sa Pilipinas kundi ang ilang kabayani mga higala mga ginikanan pang tibuok kalibutan, no, universal kon Catholic. So mura man gud og ma-inconsistent ta o dili masubay sa kaangayan des pangisip. Kung nagpasidungog tang Dr. Jose Rizal isip bayani sa atong nasod nga Pilipinas nga dili ta magpasidungog sa mga bayani tinuhuan nga kung but na hunaon mas labaw, mas halangdon ng ilang pagkabayani tungod kay bayani gyud sila tinuhuan sa pagtuo nato sa labawng makagagahom sa Dios mga higala mga ginikanan. O way laing nakita natong tinuhuan
ang naghatag og dakong bili ni ana mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pero nasubo ta niini mga higala mga ginikanan nga unta usa man ni kamaayong balita. Nasubo po ta niini bisan usa ni kamaayong balita ngano kay ang yawa wa pud mutulog. Di magyud po na matulog ng yawa kay ning kamot man na siya unsaon paglimbong natong mga tao. Nga kita mapunta diya sa gahum niya sa kangit-ngit. Ngayang libugo ng atong mga pangunahuna. Ano mo yung kung bisag mayong balita na masubo po ta at the same time samang panahon, no? Tungod kay gipakatapod ang pagtulunan nga kana kunong atong pagpasidungog sa mga bayani sa atong pagtuo sa mga santos. Kana kuno atong pagpasidungog kanang paghatag natog pasidungog kanila nga mo nang magpiyesta ta alang kanila ila kanang gibutang-butangan nga kana kuno paghimo nato nilang idolos o mga Diyos nga nag-ila kuno tag mga lain nga Dios mao na mga santos mga Diyos ug remember mga higala kung maghisgot kali tag Diyos kanang gidili sa Biblia unsa may Diyos naa sa basahon sa Korinto gitudloan ta kanang Diyos nagrepresentar sa usa ka butang nga dili tinuod pananglit kanang tarak-tarak ng dulaan sa bata ba tarak-tarak anong iduble man na nimo tarak-tarak kay dili tinuod track dulaan lang ba nang mo ingon tag doktor kay dili tinuod doktor di ba kana pong Diyos nga gidili sa Biblia nga kung magbatun ta niya ng pagtuuha magbatun tag laing Diyos nakasa tanang gitawag og idolatria nya kita mga Katoliko kanang atong pagtuos nga magpasidungog ta sa mga santos musangpit ta kanila nga atong pangayon ng ilang mga pag-ampo nga tabangan pud ta nila pagpaingon sa Ginoo ila man ang gilubag ang pagsabot ana ilang gitudlo sa mga tao o gipakatap ang dili mao nga informasyon nga paghimo kuno nato na nilang mga Dios nga may ato paghimo nato silang Dios pero mga higala mga ginikanan dili na siya tinuod dili ta angay mutuo ni ana ngano man kay ang Diyos matud pa sa basahon sa Korinto nagrepresentar sa butang dili tinuod kanang giilan nimo nga mao nang butanga unya di na tinuod nga mao nang butanga mao nang maduble Diyos o tarak-tarak o doktor anything nga giilan nimo nga mao na siya pero di tinuod mao na siya ang Diyos o unsa pa na diha basta dili tinuod. Unya kanang ilang ang mga akusasyon nga kanang mga larawan nato o kanang mga santos nato nga gipangpiestahan sa mas larawan nga natay larawan ni San Vicente, San Antonio tungod kay mao lagi atong gipasidunggan ang tagiya ni ana mga larawana. Mga Diyos kuno na mga higala. Unsa may definition sa Diyos? Kana bang giilan nimo nga Dios unya dili tinuod Dios? Mo na Diyos. Unya, mga higala mga ginikanan, ang simbahang Katoliko nanudlo ba? Nanudlo ba nga kanang larawan ni San Vicente o larawan ni Senyor Santo Niño o any ba nga kana bang mga santos nga gipiestahan o gipasidunggan sa tinuoang Katoliko? Gitudlo ba nga kana mga Diyos na? Para maisip na to, makonklusyonan na to, nga kita mga Katoliko nanudlo o mga laing Diyos nga atong gituhuan sila nga mga Diyos sa atong kinabuhi. Wala mga ginikanan, mga amigo. Dili tanang mga butang diri sa kalibutan. Kung atong himuo na atong gibuhat na nagkalapas na tanian ng idolatria. Depende na kung atong ilhon nga mauna Dios niya dili tinuod Dios. Pero never in history mga higala officially nga ang simbahang Katoliko nanudlo nga kanang atong mga santos Dios na so dili na mga idolos.
Sa ato pa dili tanang mga imahen, dili tanang mga pagkamao, mga Diyos. Depende na kung giila na to nga kana Diyos niya, di tinuod Diyos mo na Diyos. Niya ang prueba niya na, laing prueba niya na mga igala tungod kay sa atong Diyos sa doktrinang Katoliko. Ang Diyos ana lamang sa tulo ka persona, no? Usa ka Diyos nga naa sa tulo ka persona unsa man, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala giapil diha si Santa Maria, si San Vicente, si San Antonio, unsa pa na diya si Santa Teresa, San Lorenzo, unsa pa na mga santos nga atong gipasidunggan nato mga Katoliko. Wa man nato nagiapil sila, ipalahi nato na sila. Wala sila'y apil sa usa ka Diyos nga nas tulo ka persona, ang Santissima Trinidad. Di na ilain pong tinuhuan ba nga matod pa nila kana kuno atong pagtudlo o kanang gitudlo sa atong mga kaparian nga Santissima Trinidad pag pinagano kuno na tungod kay da kung magtuon ta sa history, magtuon ta diyan, basa-basa ito mga libro, ang mga pagano napo sila'y Trinity. Napo sila'y, pero katong ilang Trinity, matawag na tutong dili kita mutuo ato, kay dili man Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Wala man hisguti si Kristo o si Yahweh, ang Amahan, o ang Espiritu Santo. Sa gayto nalimtan ako kinsa kay itong mga girepresentahan po og Trinity, gihinganlan pug Trinidad sa mga pagano. Ug mo gali na gawi-gawion nga argumento sa ato mga igsuon, hinigugma mga saksiniyo ba ako nakabantay ko na sa ilang mga libro nga kanang Trinity nato nga mga Kristiyanong Katoliko ilan ang gisaway tungod kay sama kuno na sa Trinidad sa mga pagano. Di na mao mga igala. Nganong di na mao? Tungod kay ang Trinidad nato mga Kristiyanos, usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona, naghisgot ka na, nagpasabot ka na sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kanang gihisgutan sa Biblia. Pero ang Trinidad sa mga pagano, dili na. Lahi ang ilang Trinidad. Susiha gali ninyo pagbasa-basa sa Biblia mga igala. Kay dili man na sabton nga kumo ang mga pagano nanudlo og Trinidad niya bakak to ilang Trinidad kay dili man ang matuod nga Dios mo'y gipunting. Nya nagamit silang pulong Trinidad nga ato na lang dayong ingnon nga tanang Trinidad puros na pagano o di na tinuod nga dili na angayan tuhuan. Dili man na mao mga igala nga maghatag tagdaghag i-employ na mga igala. Unsa kaayo mga butang o unsa kaayo gihimos mga pagano nga gigamit gihapon sa mga Kristiyanos nga napagali i-employ sa Biblia. Ang Biblia naghisgot og tubig, di ba? Yeah, for example, sa pagbunyag gamit og tubig. Ang mga pagano nagamit sa tubig, ambot ba'y pasabot kung gigamit na sa mga pagano na sayop na atong bunyag kay nagamit ang tubig. Lain pa kanang pagsayaw. Ang mga pagano napos sila pagsayaw-sayaw. Pero gisaway sila sa pagtuong Kristiyano tungod kay lahi man ang Dios nga ilang giilah. Ya tungod ba kay ni sayaw ang mga pagano, kita di nilang takasayaw kay mahimong pagano na pud ta. Kung nga itong sayaw pahinungod sa tinuod nga Diyos, itong pagsimba kaniya sa mas gibuhat ni David, Diyos Biblia, o guban pang mga katauhan sa Diyos, walili na dautan. Ngala. Unsa pa, kanadeng moingunta nga Diyos, o naa may tinuod nga Diyos, naa po'y dili tinuod nga Diyos. Pero parehas gagamit anang termino nga Dios. Di same manner pod mga higala kung maghisgot tag Trinity, Trinidad, kung naa may dili angay tuhuan nga Trinidad o Trinity, kanang Trinities mga pagano, dili na lang nato raspahon nga dili na lang ta kagamit anang termino nga Trinity o Trinidad. Ngano man, kay unang-una mga higala, ang pulong Trinity kung makasabot tag unsa ng pulunga,
dili gyud ta makahuna-huna og daotan. Ngano man, kay ngano gud ang uban na hugawan sila pag ingon galig Trinity, Santissima Trinidad. Ang ilang definition, ang musantop din silang hunahuna, mga pagano gaila og Trinity, tung bakak nilang tulo ka Dios nga ilang giusapod. O musangput din silang hunahuna nga Trinity, pagano. Ikunik din nila ang pagano nga pagtuo. Tungod kay gigamit po na nila nga termino ng Trinity sa ilang pag ila og laing Dios nga tulo og kabuok. Pero dili ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Limot lang may pagkitalan ako itong libro Saksi ni Jehova. Kaya ako untang mapasa dere. Mo din mo santop silang una-una pero dili man na mao mga higala. Unsa may but pasabot anang kana lang pulong Trinity. Kanang Trinity, kanang Tridia meaning tulo. Three. Then kanang niti, but pasabot na hiusa o naghiusa. O tulo nga naghiusa sa usa. 3 in 1 o na naghiusa. Ya kana kung ato ng sabton nga kanang tulo ka persona nahiusa sa usa o na usarya usa sila sa tumong, huna o kinaiyas pagka-Dios. Kamayo ana nga butang mga higala ug mo magpuna ang tinuod. Iyon pas Kristo ang Amahan niya nako, ako ana sa Amahan. O gana ang paragalin nako perpekto nga panagiusa nila. Espiritu Santo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo mo manggaling nga diya sa pagbunyag sa pagsaysay ni Kristo kung mamunyag iyang sugo sa mga tinun-an, pamunyag kamo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ya kanang tulo ka persona nga nahiusa sa usa na ka maayong butang. Aw di na butang so may term na to ana. Sa unsa nga term basta maayo lang. So mga higala, mga ginikanan mao na. So ang bayon putag Santissima meaning dili na to matugkad. Misteryo, Santissima Trinidad, dili na to matugkad ang usa ka Dios nga naas tulo ka persona. Mao man na, di man gid puta katugkad anang Dios kay kung matugkad na nato ng Dios, mura na putag Dios, di ba? So ang Trinidad nga gitudlo sa Katoliko, gituhuan sa Katoliko nga Trinidad, worthy of belief na. Ang ayan na to ng tuhuan kay giskutan gunas Biblia ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kung moingon putag nabay mabasa nga ang Amahan Dios naa. Ang Anak naa pod. Ang Espiritu Santo di nang kinahanglan pangitaan pagalin mong teksto. Ano man kay ingon das Biblia, God is a spirit. Diha palang daan. Dayon ang Dios unsa man way sinugdanan ning katapusan. Unya wa man tay mabasa nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Parang moingon ta nga dili siya Dios kay naa si sinugdanan. So kung moingon ta nga naa po ri teksto des Biblia nga ang Espiritu Santo power of God, gahom sa Dios. So kung moingon ka nga ang Espiritu Santo binuhat lang para ma-qualify nga aron dili ta motuo nga Dios ang Espiritu Santo. Okay mo man ay qualification sa pagkamao nga dili Dios. Basta anything gali nga binuhat lang dunay sinugdanan, di gana Dios. Nganuan? Kay ang Dios wa may sinugdanan ni katapusan na ana Salmo 91 ngadto sa 2. Diba mga higala, mga ginikanan? O na ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Yang Espiritu Santo qualify ba na? Naabaan ang kinaiyaha? Nawa gyud ko'y nabasa sa Biblia nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan. Doon na po'y katapusan. Ya kung maingong ka nga dili lagi kay Yahweh ra, way labot ang Espiritu Santo. Nakaroon doon na ba kay mabasa nga dunay sinugdanan ng Espiritu Santo? Doon na po si katapusan. O niya, lain pa. Niya maingon ta nga naay tekstos Biblia nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios. Nakaron kung pananglit moingon ta nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan kay dili lagi Dios. Sa ato pa duna day panahon nga ang si Yahweh, ang Dios Amahan, walay gahom.
Sa ito mga higala, wa mo kaklaro akong usbon ha. Kung moingon ta nga ang Espiritu Santo dunay sinugdanan, kay dili lagi Dios matud pa sa uban. O ang Espiritu Santo dili Dios matud pa sa uban, no? Dili daw tanan ha. Sa ato pa dunay sinugdanan ng Espiritu Santo. Gibuhat lang. Oo. Nakaron kung binuhat lang ang Espiritu Santo, dunay sinugdanan, niya niingon ang Biblia nga ang Espiritu Santo gahom sa Dios. Naa di ay panahon nga sa wala pa buhata, wala pa masugdi, wala pa magsugod ang Espiritu Santo so pag-exister, doon na day panahon nga ang Dios walay gahom, walay power. Dili na matuhuan na ito mga higala, no? Muniha kuan, Christian kuan ni siya, apologetic. So kung moingon ka nga ang Dios way sinugdanan, unya ang Espiritu Santo gahom sa Dios, kinahanglan ang Espiritu Santo nga gahom sa Dios wa po'y sinugdanan ni katapusan. Kay kung moingon kag dunay sinugdanan, asato pa naa day panahon nga ang Dios way gahom. So mga higala, no, wa na ko ma-close, masirad itong komento na to, mahitungod ni atong nahinabi diya sa internet. Nga kana bang mga anomalya, kana mga kakulangon sa atong mga kaparian, for example, kana mga misconduct na pagaligi, apil pagali asta ng ngano kuno ang atong simbahan kung tinuod pang naghuna-huna sa katawhan, mga parokyano. Ano mang kunong maggama og mga eskwelahan nga private niya mahal mo yun ng private ikumpara o kanang public, mahal ang public man ang sa simbahan nga mga mga eskwelahan, di ba? Nya mahal kayong tuition diha, mo nang dili ka afford taw ng mga apiki, mga naas kawadon. Nya mo nang diha lang sa private, ngano kuno ang simbahan kung tinuod pa naghuna-huna sa kaayuhan sa mga katawhan. Anong dili magama og parehas anang private school nga barato? Well, mga higala, duha ka anggulo ang atong both i-share ninyo, no? Balido po na siya, no? Bitaw po tuod, no? Sa ako lang, kung diretso lang na kog balanse, may kog nganong po tuod na, no? Nga ka na mga Catholic schools, mahal man, no? Kay, maulagi, private. Ano man ang public school, barato man. Sa may tinuod din naghuna-huna sa kawadon sa mga tao, sa kalisod. Di, ang gobyerno, kay barato man. Na mga kanang public schools. So, ang public school may naghuna-huna yung tinudanay sa mga tao. Una nga, dili angay paminaw ng simbahan sa mga panudlo, kay walay ayo na. Di ba, mga higala? Sa may atong tubaga na. Atong tubaga na, simple lang. Kung muingon galing tag simbahan, muingon tag gobyerno nato, asa may dako og ma-income resource ana mga higala. Kaya ang tinuod sa ako lang nahibawan, kung mahimo pa sa simbahan kanang mga Catholic school, gamyon ang mga bayad sa tuition. Kung makaya pa lang nila nga mo-existir gihapon ang eskwelahan kung parehason og tuition fee anang sa public, nganong wala man na nila gihimo? Nga sila pa sa kanang competition, kung competition manggaling, ato lang i-granting without kuan ba, ato lang imo ang sample. Sa competition, kung ganahan ng mga tao atong barato, di mo apil po ka na, plus raguna ng mga computeran ron. Diba, og magpaubos po ka kay mahadlok kag wala na mo sulod sa imong computeran, di ba? Oy nana, pero ang simbahan ko dingon nani. Daghang kaayong mga Katoliko nga ning biya tungod kay na misguided about sa pagtuo. Di butang sa ato pa ang simbahan kung itandi umiog kay resource sa pag-support og mga tao. Well, lupig ang simbahan sa kining sa gobyerno ng puntuha. Ano man kay
O for example sa tax. Tanang tax ahaman paingon makatoliko ka o dili katoliko tanan paingon sa gobyerno mo bayad kag buhis, di ba? Unya kanang mga dili katoliko mo halad na sila sa katoliko. Nga dili man. Ahaman na paingon ilang halad dito pod sa ilang relihiyon. Pero ang gobyerno kung mag-receive og mga tax atanan sarap unsa ka diha born again ka diha, Iglesia ni Cristo ka diha, sa pagka Muslim ka diha, basta Pilipino ka nakas Pilipinas tanan ang kwarta nato paingon gyud gobyerno. Sa mo na nga siguro mo nay usa sinungdan, dakong hinungdan ngano mahimos gobyerno na. Be sulay ko ninyo hatag po mus katoliko be kamong dili mga katoliko. Kanahon tag dili ba pud masundog sa katoliko ng eskwelahan sa gobyerno ng private o ka ng public. So simple ra kay na mga ginikanan. Nya wala pud nakigkompetensya ang simbahan. Kay una maghimo kag eskwelahan alang-alang din mo sweldo ag sakto ng mga instruktor diha. Nya gamay ra inyong funding. Nya baratuhon sa may isweldo. Kung may maintain ang mga kagamitan sa for example mga universities. Pero kung doon naman gali mga malkuan diya kanang mismanagement alahi na ng pangutanaha. Misconduct na for example ang tag-iya sa eskwelahan dili maayo ang iyang conduct. Dili niya maayo pagkadumala ang eskwelahan. Alahi na ng problema ha. Tinuod problema na kinapo ko yung nahibawan dyan sa mga Catholic schools nga dili maayo pagka-manage sa mga direktor, mga president. Pero lahi na nga issue, wala ta manalipod ana. Ginanglan kurehian po ng mga mismanagements. Pero kung mao nang pangutanahan nganong mahal lang sa kuan kanang private schools natong sa atong mga Catholic schools, natural doon na hinungdan, doon na rason. Yan mo reklamo ta pero di ta mo reklamo mo presyuhan tag sakyanan kung mupalit tag mahal kayo. Di ba? Lawas na naalan tayo kwarta basta mupalit tag sakyanan bis pag milyon bisag kusara na kagamay diha pero nga branded abhala pag 2 ka milyon paliton. Oh, di ba? Di ta mo reklamo ana. Yan nagkanang di magaya na to masulbad ng nagtaas ng ato mga palaliton. Oh. Kung ang atong mga Catholic schools inana ang kuan taas ang tuition fee diya sa eskwelahan, nanay rason. O wa pa nay rason di po na tugutan sa gobyerno oy. Di ba? O mo na ang atong ika-share mahitungod anang butanga. Namungog ko'y nainabi diya sa internet nga mo na. Kanang tuition fee diya sa atong mga Catholic schools gibase na sa unsara ang iyang naan niya. Pero kung doon naman gali misconduct o sobra rabod kayo kung mapamatud-an, kung illogical na po na, di sulbaron lang po na. Kay wa man siguro institusyon diri sa kalibutan nga walay mga problema, walay mga apan-apan na ang yun na. So muna panalitan unsa nga eskwelahan dia dunay problema, dunay mga mismanagement, di tabangan lang natug sulba dili kay dauton ng institusyon no mga igala. Tabangan na to. Ang ako galing nasa huna-huna. Kay kining tinuho ang Katoliko mo gini ang original nga gitukod ni Kristo. Di mamalik na unta tatanan diri. No, kamong nanggawas ton sa Katoliko. Tunin ninyo pag-ayo ang Katoliko ug makasabot mo balik mo para mo daghan gyud kayo ang kuan atong hala di simbahan para kanang atong tuition diha sa kuan. Kaya atong mga Catholic schools mo gamay-gamay pod. Wahay maayo ginanaon na to pag hunahuna. Di kay pataka lang tag hukom. Ato yung parehason nga ang Catholic schools o ang kuan government schools parehas og tuition fee. Naon sa gunagod wa man gayo gunahuna na. I hope nga kamong mga naminaw nga susama gunahuna ha. Baka kuha unta sa atong punto parang dili mo daghang panghuna-huna ng ingunana mga higala. Usbon ko si Veritas kining ubos niyong alagad wala ko manalipod og mga mismanagement sa atong clergy. Okay, kabalo po ta. Naman na sa mga news nga dunay mga anomalya sad pipila sa atong mga kaparian.
o unsa pa na diha obispo pa gani. O wala na to na panalipdi. Ang atong gipanalipdan kana mga pagtulunan kay mga pagtulunan yang opisyal pagkaanindot ka na mahigala kung sundon lang. Kitago mga Katoliko, daghan gyud nato pasanginlan nato ang atong religion sa atong walay ayo nga kinabuhi ron. Nga ang tinuod nagkaguliyang ta nagkalisod ta kay wa na to sunda. Wa na to puyi atong mga pagtulunan mo man root cause. Dili man natong religion. Mo lagi to akong kadebate diya sa internet ingon siya nga gihisgutan niya mga anomalya kanang mga kaparian nato nga nagbinuang sa nang nakapaanak mag-unsa pa na diha. Dili man na moy atong as a defender ingon ko nga dili man na moy akong gipanalipdan brad sis. Kay lahi ang pagtulunan, lahi pod ang abuso, lahi pod ang kandak panalit pare ka. Mahimong ang imong batasan wala masubay sa mga pagtulunan nga imong nahibaw-an sa seminaryo. Mahimong dias pagtudlo nimo kung itudlo nimo ang faith, ang pagtulunan mahimong maayo. Pero sa imong buhat na, sa imong pagmanage na, pagdumala na dias parokya, mahimong dili masunod ang unsay naa sa ebanghelyo. Pero dili pud tanan kay napud koy nahibaw-an nga maayo kayo pagkadumala sa obispo, maayo kay pagkadumala sa kapari. Pero murag ka sa ako lang bantay-bantay talag sa ono. Pero dili na to raspahon nga kung doon na manggali mga diocese, kung doon na manggali mga parokya nga medyo doon na mismanagement, wala tong iampo o tabangan og sulbad ka ng mga inaanang problema. Dili kay atong gubon. Kay kining simbahan dili tao may nagtukod ani. Nga ordinaryo. Ang nagtukod ani ang Ginoo mo na ako na nalipod ko. Dasig ko sa pagpanalipod sa simbahang Katoliko kay nasayad ko nga mo nang gitukod jud ni Kristo. Nga gubuon sa mga tao pinagis mga dili maayong binuhatan nga ako ning kamot ko nga mapanalipdan nga matulid ni nga mutindog ni siya sa iyang tinuod nga tinindugan. Kay nakita na to nga ang pagtindog sa simbahan ron daghang kayong mga unsa ni question, daghang yung mga question. Uyon ko ana. Daghang kong nakita nga mga apan. Nya sa man ni atong gubon mo hawa ta ani mong lukso-lukso ta maghimutang laing tinuhuan no wala na samot ta kaguliyang maghimot og daghang religion. Ano man kung maghimot og laing religion mao na simpre dipinsa na ka didto. Di na ka mo dipinsa diri sa Katoliko. Namo na bahin-bahin divisions. Nga unta usa ra may gitukod ni Kristo nga simbahan. O na ang punto nato diha mga igala. Pero mga igala no, as a pasumpay, actually ang among gi-discuss ato about to siya RH bill ba, contraception, ning family planning. Pag ako good mo side kog argument, nagyog ko'y basis. Sample, kutlo kog Bible. Kutlo kog early Christian, unsay ilang pamaagi kung ang mga tao na askawadon, maglisod og buhi og anak. Di ang ilang paagi nga gitudlo simbahan ay pumupatakag panganak pun nga dili mo ka pakaon. Di dunay kuan option ang gitudlo simbahan responsible parenthood nga kung dili na to kaya kay nagtinapulan baka taon sa kadya ano pobre taon sa diya masabot man ta na ang atong pamaagi nga dili masupak na sa moral kanang magkuan din sayon mo siguro magpugong day mo mag-abstain day mo. Nya karon kung gusto mo nga magkaanak, kung di pa din kamot mo. O nga, doon na mo'y mahimo, parang doon na mo'y pagkapakaon. Nyamay lang di palami di ay din dili. Sige lag, kuan, di wa man magpastudlo ang simbahan, magpataka lang po panganak. Dili na. Kung dili na to kaya, di ma-abstain po ta. Magpugong. Sama nga magpugong tang di ta mangawat. Ganahan ta mangawat, pero di mo na mayo. Kung di ta mangawat. Anong panulis, ganahan ta manulis kay magkakwarta ta. Pero di mo na mao. Sa atong pagtuo mo na di ta manulis. Magpugong. O na abstain. So magningkamot ang magkuan lang sa ta. Magpugong sa ta. Di lang sa ta magkuan ron. Kay api kita. O na gitudlo simbahan. Dili kay tira pasagad. Nga palami lang. Di man tigo mo pugong.
O inana ang gitudlo sa simbahan. Nadain mo na kay kala palabihon yun ng palami, bisag dili kaya, amo na nga mo resort lang dahil kontrasepsyon. Mo na ang natino niya, kay wa man yun nagitudlo sa itong pagtuo. Basaha ko ng Biblia, labi na kay daghan kayo mga Kristiyanos nga Bible alone. Basta di ko nung mabasa sa Biblia, dili tuhuan. Asa man mabasa sa Biblia, kanang kontrasepsyon, gi-allow na, kanang kondom, unsa pa na diya. Unsa pa na, wapa po ng mga butang sa una, di nasamot na hinong, di na mabasa sa Biblia. Ang Katoliko, dili man Bible alone. So dili tanan basahon sa Katoliko kung mo dipinsa ang Biblia. Pero kamo nga nagtudloan ng Bible alone, nga inyo magaling sawayon ang Katoliko basta wala sa Biblia. Basaha ko no nga kanang kondom o kanang unsa pa na magpaawdog IUD, unsa pa na tanang contraception. Gitudlo wala. Di ba wala mga igala, di gama-gamar nang naa. So nanudlo pud ay mo gula sa Biblia. O natanawa lagi mo sumbalik das-das lagi po na ninyo ng inyong mga pangatakis Katoliko. Oh. Naay text message diri no mga igala ato ning basahon gikan sa 094685104113. Veritas, naggunahuna man pud ang simbahan kay usa gani sa mga misyon sa mga katekistas to teach catechism sa mga public schools. Libre gani, way bayad. Bitaw no, may kay nakasalmot ka. Kamong mga Katolikong naminaw ron nga nahigugma simbahan. Tabangi pug ko ninyo prasaan niyo, salamat kay igsuon no. Nami mga maayong na huna i-share niyo diri kay ako po dayong hisgutan diri sa radyo. Tinuod. Mahitungod ni ato bang kuan, tuition fee manggod nga anong mahal ang sa Catholic school niya sa private o sa public barato. O ako na to na explain din ako to dili na nako bawion no. Una po yung mga libre sa simbahan nga gihatag sa publiko, di ba? Kanang pagtudlo og kuan, katisismo diya sa mga eskwelahan. Wa mo na pabayre. O naabya pod. So nagserbisyo ang simbahan. Pero ako lang balikon gamay alang ni atong mga bag-o lang naka-tune in sa RMN nga dunay reason nga nung dako ang tuition fee sa atong mga Catholic schools kun mga private schools. Kaya kung kaya pa lang no sa kwarta sa mga Catholic schools ang pagpaubos sa tuition fee nga dili madaot ang isweldo sa mga instructor o dayon i-maintain sa mga facilities ang anong di ko nahimuon sa mga mga Catholic school na to. May man ang gobyerno kay tanang kwarta Katoliko ka, Muslim ka, Baptist ka, Iglesia ni Cristo ka, ang tax niya paingon mas gobyerno. Di mahimo nas gobyerno. Mahimo pagalig mahatag pagalig pensyon. O na ang Catholic school nga ato. Ibiyaan mo na to ang Katoliko, naglain mo tong relihiyon, di gamay nang makita. O niya, kasinahan pag yun na itong kaparian kay gwapo ko na kung sakyanan. Di lahi na po na nga issue. Pero ako di ko mamomentaryo anak kay para na akong pari. Dili ko magsilos akong pari kay kanahan ko bahalag ako wa ko'y sakyanan basta ang akong pastor na importante kay na niya oy. O siya may magmisa dito di ko magsilos ana oy nga gwapog sakyanan akong pari. Bahalag wa ko'y sakyanan. Ano man din importante na ko og naampoy mohatag aw daw haton pod. Pero dili na nato hunaon. Pero di ko moingon nga walay mga anomaly diya sulod simbahan na agi hapon. Atong tabagag sulbad na dili kay atong gubon. Mo ni akong prinsipyo mga igala, mo na prinsipyo ni Veritas. Okay mga igala, sang litwa naman tayo igong panahon.
Okay, ay lang ninyo kalimtig yun ang atong website sa internet, ang veritas899.weebly.com o ang website sa rmndipolog, rmndipolog.weebly.com. Ang atong cellphone number, alang niya itong wapakahibalo, 0918-5497-065. Atong osbon, 0918-5497-065. Mga igala, kining ubos nyong alagad sa Veritas, dili perpekto. Napog ko yung mga pagkukulang. Daghan kayo. Gani mamalandong ko, makaingon ko pastilan, pasilo adyo ko Lord. Kay di waagin ako mahimutanan. Daghan kay ko mga pagkukulang sa akong pamilya, sa akong mga suking tigpaminaw, sa mga higala, unsa pa. Munang mayon ko pasilo Pero unsa may ako pong matampo, ako po gining ihatag nimo. So kining tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko para ninimo. Hinaot nga imog yung kining ubanan hangtod sa hangtod. Mga igala, sa ngalan sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa atong kadagkuan sa atong simbahan, kining ubos yung alagad Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa Pikas Lawag, Tani Ludog, Taxi Lumba, sa mga igsuon na to, mga amigo na to dinhi sa RMN Dipolog, pinanguluhan sa atong maaptik na manager, Richard Villaronte. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo, yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak